Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Woo-hoo! Astiga, oy! Ba, ba, ba. Wa iska. Ka, ka, ka. Astiga, oy! Da, da, da. Wa iska. Listo. Wa iska. Astiga, oy! Ka, ka, ka. Wa iska. Ha, ha, ha. Listo. Wa iska. Naa kay premyo. Pilia ang bangaw. Astiga, oy! Wa iska. Astiga, oy!
Hmm. Wa is ka? A, a, a. Listo. Naa kay premyo. Pilia ang pahiyom nga nawong. Wa is ka? Pa, pa, pa. Astiga oy. Astiga oy. Regalo. Listo. 차, 차, 차. Wa is ka? A, a, a. Listo. Naa kay premyo. Mansanas. Wa is ka? Wa, wa, wa. Astiga oy. Ya, ya, ya. Wa is ka? Ayaw kalimot pindot ang subscribe.